Ang sugdan atong ihatag ni Brother Salbert Dunduyano ang 10 minutes nga pagpahayag isip affirmative side sa maong discussion nato o debate karong hapuna. Okay? Ikaw ra po yung timekeeper ba ni Gulay? Okay. Ako ra ni, no? Kaya ra ni. Kaya ra ni. Okay, so i-start Okay, may nga po sa tanan again. Now, dito ko kay 10 minutos ra ba? Now, kining issue may tungod sa mga larawan o ribulto. By the way, ang proposition nga akong ipabarog karon pamatud-an nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Now, kining larawan o ribulto diri sa Biblia atong timan-an nga adunay pagdili, aduna po'y pagtugot. Muna atong timan-an, no? Mga teksto sa Biblia nga mabasa na to nga gadili o larawan o ribulto kanang sa Exodo 20. For example, Exodo 20, 4-5, Salmo 115, kanang mga giisgutan diha nga mga Diyos-Diyos nga naa kuno'y dalunggan pero di kadungog, na ay ilong dili kasimhot, o muna mga Diyos-Diyos nga mga ribulto gidili na dayon. Sa Roma 1:20-23 kanang mga ribulto nga giilis kunuhay sa Dios bawal na mga Diyos-Diyos. Pero dili tanang larawan og ribulto diri sa Biblia Diyos-Diyos, no? Kay ang Dios mismo gapahimog ribulto, no? Sama pananglit sa Exodo 25 tudling 17 hangtod sa 22, si Moses gisugo sa Dios sa pagpahimo og duha ka larawan o ribulto sa kirubin, unsa man ang kirubin, anghel, no? Ang Dios mo igasugo gyud niya, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. So muna nga dili daotan ang paghimog ribulto. Unya dili daotan kung di lang ipakadiyos. Kay actually kanang pagdili kung sayop ang tumong. Kay kinigong isyu mahitungod sa larawan o ribulto, parehas man niyaning kwarta. Dili man absoluto nga gidili ang kwarta kung gamito nimo sa sayop, no? Pananglit ipamalit nimo buto, mao man ay sayop nga paggamit sa kwarta. O imong isuborno, mao nay sayop nga paggamit sa kwarta. Pero dili bot sabton nga kumo dunay sayop nga paggamit sa kwarta, walay insakto nga paggamit sa kwarta. Naa, kung imo diyang ipalit og pagkaon, imong itabang sa nagkalisod, maayo man ang kwarta. So ingon ana pod ang mahitungod sa ribulto, dili daotan ang ribulto kung sakto ang pagkagamit. Pero kung sayop ang paggamit sa ribulto, bawal gina. Nya dili lang kay ribulto gani, no? Kung atong sample lang pud ni kay bisan pagalig buhi nga tao, himuon nimo ng Dios nya dili tinuod Dios, Diyos may labas ana. So dili lang ni kay nag-focus lang sa ribulto gani kung but naon kay gani kanang sala. Kolosas 3:5 ba to? Nakalimot ko, di ko sigurado, basta kay si Pablo nakahisgot nga bisan manggali ng naulipon ka sa sala, gitawag manggali nag pag-ulipon sa Diyos, no? Kanang dili na ka mo simba din, focus lang ka sa mga kahilayan. Mura ra man gyapon ka gasimbag Diyos ana, no? Ganang pagbuhat og sala. So mao na nga kanang ang number 1 nimo dili ang Dios sa langit kundi ang mga butang na kahilayan ba o unsa diha nga klase, pwede po na mahimong Dios nimo. Bisan gani kanang politiko, kung diha nakasiging mo sandig sa politiko, di nagay ka mo simba. Kay ang maong politiko mo gatabang nimo tanan-tanan mo nang ang imong Dios kana na imong politiko. So mahimo na po ng Dios ng politiko nimo. Pero balik ta sa larawan og ribulto, example lang na, no? Ingon ana pod ang larawan og ribulto kung ipaka-Dios dauta na, no? Ang konkreto gyud nga example ana sa Números 21:4 hangtod sa 9. Sa Números 21:4 hangtod 9, si Moses gisugo sa Dios sa paghimo og larawan sa bitin nga tumbaga. Ribulto gyud, no? Ribulto sa bitin mo'y gisugo sa Dios ngadto ni Moses. Nya timan nga ang Dios may gapahimo. So dili daw ta ng paghimo.
Pero sa dihang gipaka-Dios nas mga tao, gihinganlan na og ngalan sa usa ka Dios na suko ang Dios mo nang gipaguba nasa 2 Hari 18:4. Di ba? So makita nato nga doon na gyud gibasihan ang pagtulunan sa Katoliko unsa nang pagdili sa rebulto. Dili daotan ang rebulto, dili sayop ang rebulto, dili bawal ang rebulto kay ang Dios gapahimo man ganing ang sayop kung ipaka-Dios. Example, konkreto gyud nga example, Números 21:4-9, ang Dios gapahimog rebulto pero sa dihang gipaka-Dios nas mga tao suko ang Dios gipaguba. Nasa 2 Hari 18:4. Unya, ang tema nga akong gipabarog, pamatud-an nga ang mga larawan og rebultos Katoliko dili supak sa daan og bagong kasabutan sa Biblia. Sa ato pa, kung ang mga rebulto sa Katoliko gipaka-Dios, murag dili ko musukol og debate gyud ni Brad Mitchell, no? Kay sigurado jud kong pildi ana, no? Kay mao na kay ako nagtuon man kog Biblia. Unya wala man gud koy nabasang pagtulon-an sa Katoliko nga ipaka-Dios ng rebulto. Ang akong nabasa sa Katoliko mahitungod sa mga rebulto nga kung dunay pagluhod at tubangan sa rebulto sa mga santos, veneration man buot pasabot ana gihinganlan na sa Grego o dulia. Nang pagtahod kay dili man tanang pagluhod pagpaka-Dios na may pagtahod lang. Ang usa sa example ana sa 2 Hari 1:13 si Elijah giludhan. Siya sa buhat 16:29-30 example niya. Buhat 16:29-30 si Pablo ug Silas giyukbuan. Isip pagtaho dili pagpaka-Dios kay bawal lagi nga himuon nimo ng Dios nya dili tinuod Dios. So nya kana pong paghalok namo sa mga rebulto dili po na sabton dayong gipaka-Dios kay dili tanang paghalok pagpaka-Dios. Mohalok day ka picture sa imong hinigugma, sa imong kapikas nga expression nimo sa paghigugma labi nagwala diha tuaba sa laing dapit niya ang himuon na lang nimong simbolo niya ang picture na lang o di ba ka na bakay gi-carve nga image baka kinulit baka nga iyang larawan o rebulto imong hagkan pagpakita sa imong pagbati nga nagmahal ka dili na siya dautan gawas kung nagtuo ka nga kanang imong gihalukan Dios nya dili tinuod Dios muna bawal na no kay kung wingon ka nga basta luhod bawal dayon pagpaka-Dios dayon na naraba koy makita gyud nakit-an nga usa ka bata nga galud-luhod sa iyang ginikanan kay nga andun na siya nahimo ba nga dili maayo dayon hadlok siyang bunalan siyang ginikanan then ang iyang gihimo luhod-luhod siya siyang ginikanan pagpakita sa iyang pagpaubos nga naglaom siya nga aron di siya bunalan sa iyang nanay ug tatay nagluhod-luhod siya na ngayog pasaylo tungod ba kay nagluhod ang bata sa iyang ginikanan naghuna-huna na ang bata nga Dios iyang ginikanan dili so mo na yung mga example sa mga explanation nga Katoliko nga kung makakita mo nga ang mga Katoliko galuhod-luhod gahalok-halok sa rebulto pangutanon sa nila ninyo kung unsa ang but pasabot sa Katoliko ana. Dili dayon nato hukman ang Katoliko sa nakita lang. Kay daghang nang sayop anang hukman pinagis makita lang, no? Kita katong bana sa iyang asawa nga dunay ka istorya sa eskina nga lalaki iya dayong gihukman niyang asawang huy nangabit nya kuan ra dito kauban ra dito sa classmate ra ito katong nag-eskwela pa sila nga nagkahimamat nagkaistorya dasdalan nasipyat ang banag hukom ingog ng gabit nga nag-istorya ra gani anang sayop nga pangabubho ba sayop nga pangabubho pero kanang pangabubho pod nga insakto kanang sa Dios dili po na negative nga pangabubho kay mo bitawng giingon diha nga dili ta magbaton og rebulto kung ipaka-Dios kay usa ra man gyud Dios. Kung ang Dios kung mo simba ta og laing Dios, maghimo tag rebulto din atong ipaka-Dios, natural mga bubho gyud ang Dios sakto iyang pangabubho kay dili man gud pud tinuod Dios ng rebulto. So mao na. So kanang Salmo 115 nga
dunay mata, di kakita, dunay dalungan, di kadungog. Ang gipasabot ana kato mga ribulto na nga gipaka-Dios. Mao na kana pong sa Roma 1:20 hangtod 23, ang gipasabot dihang mga ribulto idols o Diyos kay giilisan gud ang Dios nya. Kana mga ribultos Katoliko dili man na Diyos kay dili man na ili sa Dios. Lahi man ang simbolo, lahi po nang gisimboluhan. Hinanaw. So sa Salmo 74:1 hangtod 9, ang katawhan sa Dios naagi mga ribulto. Naagi mga ribulto. Gani sa history, ako nang basa gyud sa history, nga bisan sa history gani no, nga dili gyud ka kaingon nga walay ribulto no. Ako lang ning basahon na pay time Brad Kulay. Okay, doon na pa yung mga 50 seconds. Di lang siguro na ko basahon sa sunod na lang. So mao na no nga ang gidili nga mga ribulto, ang mga ribulto nga gipaka-Dios sama ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth, pero wala tayo mabasa sa Biblia nga ang ribulto sa mga santos sama sa mga ribultos Katoliko Diyos na siya. So kay dili man na Diyos, so wala na masupak sa daan og bagong kasabutan sa Biblia sa mga gipang dili. Dili ra ko taman, daghang salamat og maayong hapon again. Okay, salamat kayo sa tugsoon, Brother Selbert Dunduyano sa Catholic Faith Defender alang sa iyang affirmative side. Dayon doon ay pangutana nga mga pila ka minuto mo ni Brad Mitch. 5 minutes. 5 minutes na no, kay wala naman ta. Okay, kung ihatag ni Brother Mitchell Bindilio atong igsuon sa SDA alang sa iyang pangutana. Okay. Ang matod pa sa imong tema, Brother Doritas, nga ang dibulto og mga larawan sa Iglesia Katolika dili gayod supak sa daang og bagong kasabutan sa mana sa Biblia. Ni ako'y libro dinhi nga ang misa sa araw-araw nga sinulat na isinali ni Jose S. Bautista. O niya naa siya imprimator nga usa ka obispo ni siya. O niya ang akong pangutana mao ni. Matag gipistahan sa matag December 6 mao si San Nicolas ang obispo o kumpisor nga mao kini ang Santa Claus. Pangutana, kini ba siya uyon sa uyon ba sa bag-o ug daang kasabutan sa manas Biblia kay inyo man ning gihimuan og dibulto? Si San Nicolas, Brother Mitch, no? San Nicolas. San Nicolas. Okay, so na ako'y nabasa ana nga mga basahon nga dunay Nicolas nga legend. Dayon na apoy Nicolas gyud nga dili legend, but dili ko maka-objectively answer ana ron kay wala pug ko nakahiling og ayo anang referensya nga imong gigamit. Okay. Kining Nicolas dire, San Nicolas nga akong gigamit, mao ni ang giingon dinhi nga hindi mamamatay sa mga bata ang kaniyang pangalan Santa Claus. O niya si San Nicolas nga obispo. Ang akong pangutana, kini ba siya kay gipistahan man ni kaniadto og December 6? Ang pangutana ni uyon is daan og bagong tugon o sa balas Biblia or dili? No, ang akong tubag dili ko makaingon objective kay speculation lang, but I'm trying to answer speculatively. Mingon ko nga kung wala lang ipaka-Diyos na wala yun na masupak sa Biblia. Okay, sunod pa ko. Kay wa man nasupak sa Biblia ngano mang gisulat ni Sok Fernandez nga gitaktak ni isip usas mga gideklarar nga santo sa Iglesia Katolika. Wa man ni nasupak nganong gitaktak ni? Okay. Sa akong nahibuan na Brad Mitch nga naamanggoy gipang taktak nga mga listahan sa list of saints because wala siya formal canonization. Why basta kana galing gi river o manang gi pasidunggan nga walay official canonization gipang taktak tungod kay wala mo gana moagig proseso, gipang tugtan lang to sa ilang panahon pero naay bag-ong rule ang simbahan nga
atong siguraduon yun ang atong mga canonized saints nga parang dili ta makaduda nga kanang santusa tinuod ba gyud na munang taktakon nato ning uban nga walay formal canonization. Sunod pangutana. proceed, pangutan. Unsa may rason nga gitaktak kay mini nga mga mini nga gideklarang santos, giilang nga santos, or gitaktak kay dili mini. Sa akong giingon kanina Brad Mitchell, tungod kay walay formal canonization, di sa kumingog bini bana, walay formal canonization. Kung mabasa nako nga sinulat ni Sok Fernandez nga ang pagtaktak niya tungod kay dili tinuod ang iyang kaasuyan sa iyang kaagi. Now, siguro, kato siguro ng legend nga istorya, no? Basin usap po na, no? Mobitaw ningon ko nga akong tubag ni mo Brad Mates, dili objective, subjective lang. Kay wala manggugo kahiling og ayo anang reference nga imong gitumbok. So, basta kay naagyoy Nicolas nga legend. So, kay legend, so may katarungan sigurong taktakon. So, kay gitaktak kay dili klaro, kay dili matuod nga dili angay ilhon nga santos kay dili matuod. Posible. Okay, salamat. Kung mauuyon ka na kay ang nagdeklarar aning santo ni adtong unang panahon unya gipistahan pag og December 6 Iglesia Katolika, uyon ka nga dili ni uyon sa Biblia kining gideklara kining pagilang nga santo si Santa Claus, uyon ka. Okay, ato sang klaruhon ng deklarasyon. Na may deklarasyon nga declare lang sa mga tao ni adto pero wala gyud formal canonization. So sa ako nang giingon nimo basta dili wala gali formal canonization, declare lang sa diocese ba or pipila ka simbahan ni adto gitugtan lang pero wala formal canonization. So subject to change na kay wala pa may formal canonization. So nakita man sa simbahan siguro, speculation lang ni na Okay. kaduha-duhaan to legend ang gitaktak. Okay, wa naman tayo igong oras, no? Diya to na ihatag sa atong igsoon nga alang sa negative side sa iyang opening statement at igsoon sa Seventh-day Adventist Church nga usa ka evangelist, Brother Mitchell Bindilio. Okay, that's okay. No. Okay, no, doon na gahigil. Okay. Okay, no, daghang kayong salamat Brother Nicolay. Although daghang tag mga pangutanan sa iyang pahayag kay unang-una dili matasupak nga sa iyang gipanggamit pero atong nakita ang iyang gipanggamit nga mga bersikulo wala nato na nakita sa dibulto karos Katoliko. Ara ba o gikuara ni Brother Britas nga gigamit ang linilok nga gisugo sa Dios kang Moises nga paggamit og linilok nga larawan dayong connect sa larawan sa gipanghimo sa Iglesia Katolika. Nganong atong ipangutan na mga kaigsuonan kay ang tema manggod nagingon pamatud-an nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Unya kay ni amang gyud gitawag og Santa Claus. Unya gani din mahimo ni siyang katawanan kay supposed to be Nicolas man laki ni. Pero gitawag og Santa, walang duda bata. Unya atong basahon sa ang misa araw-araw, ako nang gibasa ganiha, ang misa sa araw-araw nga sinali ni Jose Bautista nagkanayon, sa Nicolas ang dakila, ito ang tawag sa kanya. Aton pa din sapagkat naging dakila siya sa pagkamahahabagin, sa mapagbigay, sa pagtulong sa tanang pangangailangan ng kapwa. Ngunit itinatago ang kamay na nagbibigay. Hindi mamamatay sa mga bata ang kanyang pangalan, Santa Claus. Klaro, walay lalis nga kini nga si San Nicolas Obispo at Kumpisor nga gipistahan kani adto og December 6 mao ni siya si Santa Claus unya og atong ayohon pagtuon makaduda ta nganong santa ni nga laki man kamo na lay mo hatag na ana og konklusyon unya ato ning gipangutana tungod kay usanis mga dibulto kani adto kay di man na pwede himuong santo walay dibulto.
Ano? Dili na pwede. Dili mahitabo nga ideklarar nga santo na o santang walay dibulto. Abo sa mao nang pagka Disyembre 25 na doy magsuroy-suroy nga Santa Claus mapaang manghatag og mga pinaskuhan. Sa kahandog sa Catholic Faith Defender, Catholic Faith ni Brother Sok Fernandez, page 84, nag-ingon, ang San Nicolas nga gisgyutan dili ang San Nicolas Tolentino. Sanglit siya kanonisado gayud, kundi ang San Nicolas nga Santa Claus, kun Santa Claus sa Pasko nga gituohan nga usa ka leyenda ang iyang kaaginhon, anib og uban pang susama kaniya muning usas mga gipang taktak. Unyang miyong ganit ang legend igsoon unsa may kahulugan, a story from the past that is believed by many people but cannot be proved to be true. Unsa dining legend? Ang kasaysayan, ang sugilanon nga gikan sa kanhing panahon nga gikituohas daghang mga tao apan napruibahan nga dili di ay matuod. Unya karon kay sila manggoy nagdeklarar niini nga kining santuha dili di ay gyud ni tinuod ang kagikan niini nga kasaysayan. Unya mubarog na ning tima nga ang mga dibulto sa Iglesia Katoliko, ang mga larawan, ang mga santo sa ilang santo sa Iglesia Katolika dili uyo nas Biblia. Dili na pwede. Now karon kung imong tan-awon daghan kayong larawan nga questionable sa Iglesia Katolika, kani si Lorenzo Ruiz. Ang unang kay duha raman ka as gideklarang santo ang Pilipino, Pedro Calonzo ramag si Lorenzo Ruiz. Sa unsang paagi ni siya na himong santo kay nilayas di gikas Pilipinas niadtong Japan. Unsay gilayasan diri sa Pilipinas kay naay krimen nga sumala sa kasaysayan, either siya nagkabuhat sa krimen or nakakita kung kinsa nagbuhat sa krimen. Unya nilayas aron dili siya madakpan, gisakay barko gato moadtog China or Macau, sa Macau, China, gidala di ay dito sa Japan. Ang mga pari mo nitabang niya nga nagmissionary sila. Napangutan ang mga kaigsunan. Ingon na ba ang pagdeklarar nga mahimong ideklara ang taong santo? Bika mo, pagtuon ko mo ang sugilanon sa mga usa ni ana ang San Lorenzo Ruiz. Di ba? Sa Santa Catalina. O sa mabuhay kaagin ni Santa Catalina igsoon. Niya ni mga ato nga iklaro nga kini Santa Catalina anak og diwatahan. Di ba? Maton pa din sa nobinahan ni Santa Catalina sa pahina 5 ni Osay gingon diri mga kaigsuonan. Siya gihimo mo siya sa imong hinigugma nga esposa nga si Santa Catalina nga ang iyang mga ginikanan nga mga diwatahan aron o sa gingon aron matuman ang ilang gipatinguha nga sila manganak og managbuhat sa usa ka larawan nga diwata nga labaw sa labing makagagahom sa ngatanan nga nagituuhan nila tungod sa ilang pagkabuta. So, namantana, kinsa Santa Catalina, anak og diwatahan, unya, diwata nga larawan, nausahot naman ana, o yun di ay nas Biblia, dili di ay nas upaks Biblia. Mao na mga kaigsunan o mga kagalaan, nga dili na to ma-drive out, nga mingon ta nga, ang linilok nga larawan sa Iglesia Katolika dili supak sa gitudlos Biblia. Una, ang mga linilok nga larawan bayas Biblia wala baya na himo ang naghimo ni ana pag humaghimo gipangbaligya na dahil gipangpalit dahil gipabinditahan di baya
Di ka kabasaan sa Biblia, oy. Si Moises nga nagbuhat og linilok nga larawan. Pag human niya buhat og linilok nga larawan, depende po sa larawan nga gipabuhat sa Dios. Di ba? Unya, wapon si Moises na malit og larawan, sama sa atong mga higalang Katoliko karon. Sama na mabasa sa Biblia nga ang mga katawhan sa Dios na malit og larawan. Linilok nga larawan dahil ilang himong debosyon. Dili na mo silbi mga kaigsuonan nga i-drive out nato ato dayong i-connect ang mga larawan sa balaang kasulatan na gipabuhat sa Dios kang Moises atong i-connect sa mga sa relihiyon karong nay mga linilok nga larawan. Although dili man po nato ni katingala kay kuan mo guna siya. Ila man guna nga baruganan. Pero ngani ang ato nga what is Philippine history, klaro man eh. Kanang ato nga ginasaulog sa pista sa Quiapo, kanang larawan nga Black Nazarene, asa man nagikan igsoon? Dili ba nagikan sa Jerusalem? O sa mana? Di ka na sa Mexico, atong basahon, sa Gregorio Ipsaide, Antonio Ipsaide, Philippine Historian Government. Naging ano rin, page 95, Catholic images. Many Catholic images came from Mexico. These are now found in the famous shrines in the Philippines. For example, the Black Nazarene in Quiapo. Asagikan? Quiapo Church, the patronage of the Antipolo, Our Lady of Peace and Good Voyage, and Our Lady of Guadalupe in Pagsanhan, Laguna. Unsa di ay ni asagikan ng mga larawana? Dili ni gikas Jerusalem, oy. Nga diin dito ang iglesyang gitukod ni Kristo asagikan. Gikas Mexico. Mao nang pirting si Piata. Nganong na si Piat? Si Kristo nga usa ka Hudiyo, ihulagwayan og negro. Tanawa ko nun ninyo ng Black Nazarene, mulutaw bagod ang iyang pagka-Hudiyo, di ba negro? Mubitaw ng daghang bisis nga ang atong mga higalang Katoliko, mangutanan nato nga naglibog ko brad. Sa bata pa, Santo Niño, puti. Pagkadako na Black Nazarene, itom. Kung libog gani ka, di ka Katoliko, ako panoon. Bumitaw ng nibiya ako, di ako ni klaro. Di ka mo mo na. Basa ako nun ninyong Juan 4, gikan sa city. Di ba si Kristo Hudiyo? Dahil pangita mo, pangudak mo Hudiyo nga tao, ikumpara ninyo ang Black Nazarene, magkadimao ba? No, mangudak kag negro, makita ko nimo ang hulagoy sa negro ug ang Black Nazarene, maog yun. Di po nato ikatingala nga ng ingon anak. Kaya asa man, gikan dahining larawan na gikan. Gikas Mexico. Mao na resulta igsoon. O sa gingon dire sa page 78. Catholic consider themselves as Christian who believe in Jesus Christ as Lord and Savior, but Okay. they are... Okay. Ano na? Sige. Time na ba, no? Okay. Okay, na-opos na ang 10 minutes atong igsuon sa negative. Dayon atong ipahibalo nung mga karon alas 2:30 mo o alas 2:20 ta mo tapos no kay sunod Domingo na pohon ang baptist nga mo kuan siyang oras. Okay, No? salamat. May na pong nadugay ta. Okay, atong ihatag ni Brother Selbert alang sa iyang cross examination nga 5 minutes no atong ibalanse kaganiha. Daghang salamat, Brad Mitch. Okay. Ang atong tema, pamatud-an nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan o bag-ong kasabutan sa Biblia. Unsang mga larawanas Katoliko nga makaingon ka nga supak sa Biblia? Okay, ang usas larawan sa Katoliko nga akong gisgutan diri kanang Santa Catalina kay anak sa diwatahan. Wa gyud na nauyos Biblia kay di gud pwede na
Ikaduha si Lorenzo Ruiz kay mibiya siya din sa Pilipinas kay nahadlok dakpon sa mga katsila kay naalagi krimen nga nahitabo iyang ilayasan dili na trabaho og santo og tarong ng tawhana mo atubang sa iyang problema dili kay mo sibat-sibat kay ang Proverbio 28:1 ang tao nga mudagan mo kagiw usa ka taong dautan sumala sa panultiyon plight is a sign of guilt dagan gani ka musibat gani ka something wrong ka diha. Okay, sunod pangutana. Salamat. Imong gisulti, imong gitubag nga sama sa larawan ni Santa Catalina. Pangutana, kini ba si Santa Catalina doon na ba'y official canonization nga gihimo ang simbahan? As may official canonization man na uwa, pero naa na nobinahan. Problema na ninyo, nga nung kapagawas mong mga nobinahan, nga wa man di man di official. Amo na problema. Nagpagawas mo di ay og mga nobinahan or mga deboto nga mga nobinahan alang sa usa ka santa nga wada ni klaro. Mo na problema. Unya sa auto man niya man ako ni. Okay, salamat. Problema na ninyo ngano nang wala ninyo pangkuha, wala ninyo pangsunog nga nakapalit naman ang kuana. Salamat. Okay. Asa mabasa sa Biblia nga ang ribulto o larawan ni Santa Catalina supak sa daan o bagong kasabutan sa Biblia. Kay mo man atong tema. Mo mangani nang wa na sulat diha kay wag yun Usaw Santa Catalina. Usaw na niyo mo ipasulat sa Biblia da. Mo mangani na kay ginamagamaran kay ang paghimo pagdeklarar nga magbutag mga linilok nga larawan ang Iglesia Katolika 787 AD sa Council of Nicaea. Wala na sa Kristo na. Mao bitaw na hinungdan nga daghan na kayo nanay Lorenzo Ruiz, nanay sangay ni San Pedro nga ni Apostol Pedro nga apostol nga si Pedro Calonsod. Mo na nang hitabo karon. Kay gasigi na lang magpataka maglarawan o niya pagagnubinahan day gipamaligya diha sa katedral na usama na nakapalit man ko. O niya inyon lang ko na nang wala na official. Na problema na ninyo nganong namaligya mo di mo na official. Kay matod pa nimo kay wala man sa Biblia mao nang supak. Buot ba ni may pasabot kay kanang ribulto ni Rizal sa atong plaza wa man na sa Biblia supak po na. Supak na kung itudlo na sa Biblia nga ampuan na o simbahon na mo na supak pero wala pa man po ko nakakita og nobinahan ni Rizal. Pagdala sa nobinahan ni Rizal diri nga gailas sa Katoliko. Og magamana po mo ana usa na po nato na kwestiyonon. Ang problema kay niya na magunin nobinahan nga gihimo ninyong pangdebosyon God. Kay sa una nga akong debosyon si San Agustin man God. Mo nang nako nobinahan ni Agustin. Mo ato po ko simbahan sa una, ako pong trapo-trapuhan ang dibulto ni Agustin. Nya mo po di akong pangadyon. Ang problema ninyo kay niya ay daghan kong mga nobinahan diri di man dahil official. Hala pag kolektahan na ninyong di official kay musakpan na ako. Ako man ang i-bulgar sa kanina di na official. Okay, nangutan na ko official wag dili og nang bakay na sa eran. Now, asa mabasa sa Biblia nga ang larawan o ribulto ni Santa Catalina supak sa Biblia? Supak lagi kay diwatahan sa Biblia ang pagdiwata iya siyawa sumala sa Deuteronomio 18 10-13 mabasa na litra por litra. Unya kay anak man siya sa diwatahan gigamaan pag og larawan mao na ni nakadimalas ani mo bitaw nang nangutan na kaganihan ako nga opisyal ba nigdili karon kay ako namang na pakita nga na ako hinubinahan imo na kung gukuros Biblia naas Biblia nga dili pwede gani mag-apil-apil og diwata. Ang problema kay nagamamog dibulto nga anak og diwatahan. Okay, okay, last na nga pangutana. Dili manggod mahitungod sa diwatahan akong pangutana. Ako sa larawan lang, no? Okay. Ang ato gong tema pamatud-an nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Now, wala ko mangutana mahitungod og diwatahan man nagdili. Sa larawan lang sa, no? Sa larawan lang sa. Kay mo manggoy akong gipirmahan diri nga topic
pamatud-an nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Mao nang nangutana ko nimo asa mabasa sa Biblia nga kanang ribulto og naapa manggali ng mga ribulto ron sa Santa Catalina kay sa balayo mo koy ribulto ni Santa Catalina ug naapa manggaling na kung naa manggaling na per se lang ba ribulto kay mo man atong tema ron asa mabasa sa Biblia nga supak na kanang ribulto ni Santa Catalina. Matubag na ko. Atong gibasa nga anak siyang diwatahan. Sa Biblia, ang pagdiwata usa ka sala gidumtan sa Dios. Di mo do diwata lang gani na sala na. Samot naghimo ang larawan. Suko gani ang Ginoo maghimog linilok nga larawan nga ampuan simbahon. Alagaron. Samot na nang ang gihimuan anak pagos diwatahan. Mubitaw nang nangutana ka na ako permero nga opisyal ba nigdili? Kay imong ipalutaw nga dili nimo ni dawaton apa nang problema kay nara man inubidahan god. Mao nang diha na lang kanigo kon ana. Mo nya, mo bitaw na nga kining mga larawan ang gisgutan kang Lorenzo Ruiz, kang Santa Catalina, kining Santa Claus nga lalaki. Duda ta ani. Puro suni klaro nga di gyud nimo uyon sa Biblia kanang Black Nazarene. Nagikas Mexico, di man kang Kristo nga larawan. Kasi Kristo Hudiyo man. Adili gyud na mo ning mga larawana nga wala gyud uyon sa Biblia. O di gyud ni haom sa Biblia. Okay, na tapos na no ang 5 minutes nga paghatag sa cross examination ngadto sa negative side no nga si Brother Mitchell. Okay din atong is pasundag debatal no kay alas 2:20 alas 2:20 man tamo ba. Muhatag lang tayong mga 10 minutes, no? Debatal? Pwede na, 5. O 5. 5 lang siguro. 5 lang, no? 5-10. Okay, napa may cross-examination, summary. Sige. Okay, 5 na lang, no? Nga 5 minutes nga rebuttal atong ihatag ni Brother Selbert Donduyano sa iya ang gitawag og reconstructive speech. Nga 5 minutes. 5 minutes ka pangutana. Okay. Naapod. Lain po tong summary. Lain po Sige, to. sir. Ako may mo summary last kay ako may sige, salamat. Okay, now dirita sa atong rebuttal nga 5 minutes. Okay, now ang tema nga akong gipabarog nga gisupak ni Brother Mitchell, pamatud-an nga ang mga larawan og ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan. Now iyang gamit nga argumento katong Santa Catalina. Now speculation na nga kung panglantaw aning Santa Catalina kay diris di pulong murag wala ko kita galipog na atay ribulto ni Santa Catalina. Now ipa-legend ni siya nga kung usa ni siya gitaktak so mo nang giwala so murag dili kay ko mo dipinsa ana no. Pero ang tema god pamatud-an nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia na iyang gibutangan og argumento nga diwatahan ako muyon po ko ana nga dili gyud maayo ng diwata kay pagtulun-an mo gyud sa Katoliko nga kanang bawal gyud ng diwata. Oh now pero dili na may among tema mahitungod sa unsang klasyas tao to si Santa Catalina. Dili na may among gidebatihan kun dili mahitungod sa mga ribulto sa Katoliko kung supak bas Biblia. Now ato ta ni Lorenzo Ruiz. Now, wala ko'y nabasa sa Biblia nga ang ribulto ni San Lorenzo Ruiz supak sa Biblia. Now, katong iyang statement nga ni Kageo, dili man to mo'y gibasihan sa simbahan nga nung gideklara siya nga santo. Kundili katong iyang pagtuo nga kuyog atong mga gipamatay pod. Katong gipamatay man to sila, no? Ang iyang pagkamartir nga wala niya gibaylo ang iyang pagtuong Kristiyano. Mo to'y nakamartir niya. Dili nang katong pagkagyo na among po to'y hinungdan tong pagkagyo niya no. Di lang na ako naisgutan kay basig masayop ko no. Di man po na among tema god. Dili mahitungod man sa ribulto pamatud-an ko nga ang mga larawan og ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Dayon iyang gihisgutan kaganina kadtong namalit og larawan dili man amo yung tema no. Dili man siguro dautan mo palitag larawan. Ang ako lang giingon kaganina basta di lang ipaka-Dios no.
Kay kung mauna og palit dayon dautan, di ba mamalit man tag Biblia no? Dautan na day na, no? Ingon siya nga di man na mabasa sa Biblia nga mamalit og larawan dili bitaw. Pero dili po mabasa sa Biblia nga supak na, no? Labi na kay ang ribulto god gigama naman na talent man na alang-alang dili nimo bayaran ng talent. Now, kung nagrepresentar na siya sa kabalaan, di man na mapalit ng balaan nga butang. Now, ang gibayran diha ang butang. Kay mugasto man ta. Niya, ang talent po sa gahimo. Kay liman ka, bali nimong talent na nimo dugay kang kat-on anang pagkulit niya di ka bayran. Murag, kanang galing trabaho sa kamaniro, makasa, magkagdi nimo bayran. Si Tuting, naman ni kanang pidikab. Niya, di ko mupliti ani, murag di po siguro mayo. O na, no, so, dili mabasa sa Biblia nga supak kung mupalita. Labi na kung doon ay rason, no? Mupalita o larawan, wala question na. Ang ato lang nga, dili ang ipakadyos. Kay katugong sa gipabarog na ko ganina, supak ang Diyos Gyud basta ipakadyos ang butang nga dili tinuod Diyos. Kanya wala may pagtulunan ng Katoliko nga ipakadyos ng ribulto. So, kanang mga ribultos Katoliko, wala gina masupak sa Biblia. Yan ato ta sa Black Nazarene, no? Now, kanagong wa man po'y mawasa sa Biblia kung maito matong larawan kasupak na ta. Now, sa ako magong nahibawan, asa na nganong na black nga larawan ni Kristo. Tungod kay naay istorya nga nasunog. Na ato'y part nga nasunog, kay nasunog, niya mo itong gipicture po siyang nasunog. Oh, di man po dautan nga atong ihulagoy nga nasunog. Then lain pong kanang theological explanation ana nga paghulagway po na nga si Kristo walay gipihig, ang Dios way gipihig. Meaning nga ang presence of God dili lang kay sa mga puti. Tapos mga itom. Nga dili ta mo tamay bas mga itom. Usa po na sa theological aspect nga kita dili ta mag-discriminate sa mga itom kay nahitabo man na sa Amerika ni adto nga kanang itom o puti magkaaway na, di ba? O, i-discriminate ng mga itom. Pero ni King kinsa tong sa history broad nga King Larry King limot ko kinsa tong murag Martin Luther King ba to, di ko kakuan. Basta kay siya mo'y nakaundang anang kanang pag-discriminate sa mga itom. O nga inana nga doon na tayo larawan ni Kristo nga itom pagpakita nga naa siya stanan, naa siya mo nang dili ta mo discriminate og bisag unsay bulok di lang kay itom gani, no? O nga mao na unya ang ako gyung nahibaw-an gyud nga nganong dunay gyud itom kay agi lagi atong naay portion wa lang ko kadalag referensya nga nasunog. Mo nang gipicture pod nga ang larawan niya sunog. Oh, okay, na tapos na rin, no? Tingog naman nga to ang timer nga dali araw na kining 5 minutes. No? Okay, itong ihatag na sa Tigsoon alang sa pag-cross-examine nga 5 minutes po. Okay. Matod pa ni mo, Brother Veritas, nga ang larawan ni Santa Catalina dili gyud supak sa Biblia. Pangutana, kay dili man masupak sa Biblia, uyon man matod pa nimo nga ang larawan sa Iglesia Katoliko uyon sa daang tugon ug bag-ong tugon. Pangutana, mabasa ba nimo ang larawan ni si Santa Catalina nga pahimo ang larawan sumala sa Biblia? Dili mabasa, pero dili pod mabasa nga supak kung himuan siya larawan. Kay dili man mabasa nga pahimuan siya larawan, kinsay ka sugo nga himuan siya larawan? No, wala ko kahibalog kinsay gasugo. Ang ako lang dili supak sa paghimo siyang larawan. Sunod pangutana. Kay wa man ka nahibalo nga kinsay nagsugo. Uyon ka ba sa Biblia nga ang nagsugog larawan nga ipagpabuhat ni Moses ang Dios? No, so ako nang gipresentar sa kaganina nga masupak lang ang larawan nga paghimuon kung ipakadyos. Kung gipakadyos ang larawan ni Santa Catalina, muuyon kung supak na. Pero wala man bugoy nabasa gud nga gipakadyos sa mga Katoliko ng larawan ni Santa Catalina mo nang dili ra siguro na supak. Okay. Matod pa nimo dili ra siguro supak. Kanang pagpulong dili ra siguro supak, uyon ka nga di gyud ka klaro.
Kay ako, Oyon ka ba nga kanang nga statement dili go ka klaro. ana ako kay basin po daig dunay mga tao nga gapaka Dios anang larawana, labi na kay nag-ingong ka nga naaiga diwata ana, basig dunay sayop nga mga Katoliko ba nga nag-idolize anang Santa Catalina nga posible pong masayop sila, pero sa mga Katoliko po nga wala magtuo nga Dios iyang rebulto, sakto ra pod sila. Sunod pangutana. Kini si Santa Claus nga lalaki man eh. Ngano man ang gitawag ninyong Santa? O sa man bayot ni. Okay. Kining ma-interchange, paras bitaw ang termino nga asawa, Brad Mitch, sa Tagalog. Pwede man na itumbok sa lalaki, pwede po sa babae. Now, usahay kining, kanagaling mo yung kag Santo Tomas, laki. Usahay ma-interchange na sa mga tao. Pero di na problemahon ko na agad nga, og kinsa gipasabot, kana na lang uda. Pero oyon ka ba nga ang misis para rago na sa babae? Yes, sa atong termino ron, pero dili sa tanang higayon nga ang usa ka pulong usa ra gyud gitumbog ana kay tiwas sa segunda sa minute no. Pras anang namon tuy nang utana sa plaza, example lang ni Brad Mitch ha. Namon tuy nang utana nga si Maria Hari o namon ginubintahan nga si Maria gitawag og hari no. Ang tubag ana nga sa una god sa labi na tungwa pa maabot ang mga katsila, ang mabahay kag malalaki hari rag tawag ana. Pero pag abot na sa mga katsila, doon na lahi nga mga word nga gipanggamit nga gi-exclusive sa bahay, manaaray na sa bahay. Muna ang giusab naman ang mga nubinahan ron, ingon ana. So, murag pagsabot lang siguro mo atong kuhaon diha. Oh, giusab kay naa naman tay termino gyud alang sa mga bahay mo na rayna mo nang rayna ka sa langit. Oh, yun ana. Pero sa una hari ra gyud na mabayag laki. Okay, proceed. Okay, sunod pangutana. Sa imong panghuna-huna, kung ang usa ka lalaki tawag og Santa, okay ra na? Well, kung sa ilang bokabularyo sa unang kana ra gyud kuan wala na siya Malaysia, pero karon naa na gyud na Malaysia kay pugingong kag Santa ma-repair naman sa bahay god. Wala niya og mingong kag Santo laki ra gyud mo nang murag something murag dili maayo paminaon no kung ang lalaki tawgon nimo og Santa. Pero kung mobalik puta sa ilang panahon sa una nga usara ka termino ang itumbok nila sa lalaki babae, walay Malaysia na. Sunod pangutana. Okay. Kinsa man day unsa man day pinulunganan ning Santa? Binisaya, in English, Tinagalog, unsa man pinulunganan day? Ngamit lang sa una, di ka man gilabotan. Dili ko sigurado kinat sila bara kanang Santo Santa Brad John kinsa may swito ana murag pero dili man na may akong tema diri. Larawan eh. Mao lagi na. Inyo ning mga dibulto. Ato ning gibasa din di ka kalikay ani kay ang atong question diri og pwede ra man dai ng Santa ang laki tawag og Santa di tawag nag si Vicente Ferrer, Santa Vicente Ferrer, Santa Antonio. Balik ako no. Ang ako pangutan naman okay ra ba nimo nga ang tanang mga santo karon nga mga lalaki tawag nato puro Santa? Kayo ka ba nimo Santa Claus? Kay sa atong panahon karon naa naman tay eksakto gyud nga termino nga santo. Dili na ko mo okay. Pero og ibalik na to sa una nga wala pa ta kahuna-hunaan na nga usara ang terminong gamito nila Santa ra walay question na. Pero sa ato ron nga naa na tay kaugalingon nga pulong gyud nga para sa laki santo mo nang dili na maayo nga gamito na to ang Santa. Buot ba sabton nga ang tao nga nagdeklarar nagtawag kang Santa ni San Nicolas og Santa tao to nga wa kalibutan di ay? Now, sa ako na laging nimo giingon nga sabton lang ang buot ipasabot na. Now, kung mao lagi na kung santo lalaki santo. Now, sa mga panahon nga usara ka terminong ilang gamiton wala nang santo, Santa ra gyud ilang gamiton buot laki babae na okay ra to. Pero sa karon nga naglain naman gyud sa lalaki, parang dunay distinction ba, no? Plus atong akong explanation nimong hari nga si Maria gitawag og hari sa una. Pero karon na may kaugalingon jud nga para niya rayna mo nang lahi na pod. Mo na Brad Mitch. Okay, na kuha na Brad, tapos na ang oras no kay 6 seconds naman. Salamat. Okay, ito ihatag ni Brother Mitchell alang saya ang gitawag og SOR rebuttal. Okay, salamat kayo Igsoon. Giuna ang tema ni Brother Veritas
pamatud-an nga ang mga larawan o dibulto sa Iglesia Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Sa ato pa, may gani kang supak, gitugot na agyod pinalitan. May og ang larawan paunta sa Santa Iglesia Katoliko nga kirubin lang, okay na. Pero kanang dili pinalit. Kay mingon lang ka nga talento mo na, alang-alang di bayaran. Di, nga naman wala lagi ito ibaligyan ni Mrs. nga siya gahimo. Dili na madawat na po. Lain na po ng bulyaso. Kay kung mingon ta nga basta talento nimo bayaran, si Mrs. una da ang angay magbaligya. Mingon ta to si Mrs. Oy, pamalit mo na niya kung kirubin. Kay kato justifiable kay ang Diyos ko yung nagsugo niya. Mobita to nangutana ko niya nga kasi nagsugo sa pagbuhat og linilok nga larawan ni Santa Catalina. Ang Diyos o dili? Adili po siya wa siya kabalo. Ano ka nga naman? Kay na tinuod pa ning uyon sa kabubuton sa Dios, uyon sa Biblia, mingon siya ang Diyos may nagsugo. Kay sa Biblia ang Diyos may nagsugo sa pagbuhat og linilok nga larawan. Sa ato pa diha lahi. Kay sa Biblia nagsugo ang Dios kang Moises pagbuhat og larawan, wa po nagpataka si Moises og pagbuhat og larawan hangtod wa sugo ang unsang larawan ang gipabuhat. Pero tan-awa karon ang nahitabo. Ang lalaki gibuhat og larawan si San Nicolas. Gitawag pa kong Santa Claus. Unya justify ro parehar mo na. Nundo man ko na usa ka babae nga gapa ginger ang gibuhat ibis ang iyang ngalan sa lalaki pa siyang tinutuan na Jose pag gapausab na siya Josepina. Okay na. Duda mata na mo na nga gitaktak bitaw ni usama ang akong pagtuo usadas gitaktak nga naman dili acceptable dili justifiable nga ang usa ka lalaki tawgon og santa. Asa man na nato nga argumento ha madawat? Bisan po ako padadaan ko og notice. Unya butangag Mrs. Mitchell Bindilio. Usa man na ako pagdawat ana. Hala ato mo iniso. Stricto kayo og female ka F og male ka M. Importante na. Pero unsa gibuhat? San Nicolas. Pero unsa? Santa Claus. Mao na gingon na lang legend. Dili legend, lalaki gitawag og santa. Mao na resulta karon. Unya ato ning i-justify nga uyon is Biblia. Dili na mo silbig son. Kay sa Biblia usbon ko, nagtukod silag larawan, naghimo silag larawan, what I mean, si Moises wa nagpatakag himo-himog larawan hangtod wala sugo ang specific unsang larawan ang ipabuhat nila. Pangutana kinsa may nagsugo nga pabuhatan og larawan si Lorenzo Ruiz. Nya ingon pa siya nga dili niya tayo nubinahan. May gani kaya ko pangutan ang opisyal ba ni? Ingon dire ni ining tuiga adunay usa ka krimen nga nahitabo sa nahitabo sa palibot sa Binondo. Usa ka pagpatay diin gituohan nga nakasaksi ang atong santo o dili ba hinoon siya mismo ang gipasanginlan nga nakabuhat sa salaod. Mao ni nga ni sibat. Onya, Biblia o sa gingon. Proverbio 28:1. Ang tao, matod pa din nag-ingon din ang taong dautan mukalagi bisan walay tao nga magalutos kaniya. Tuwa na.
Kay ug wa siya ni Kagyo, di siya kabot og Japan. Ug di siya wa siya kabot Japan, kanus abot siya masanto. Unya, uyo na sa Biblia. Unya, kani si Santa Catalina, diwatehan mo ni. Basaw na itong Biblia. Deuteronomio 18. Mabitaw itong ningon siya nga, wapot siya nakasiguro kaysa dipulog. Wa siya kaya kita dirig Santa Catalina. Okay, Brother Mitch, no? Nakuha na itong oras, 5 minutes, no? Di na ito ihatag ang pag-cross-examine ni Brother Selbert ngadto sa ato igsuo nga si Brother Mitchell nga 5 minutes po. Salamat kay Brad Mitch, no? Akong balikon ng tema, pamatud-an nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa dadog bagong kasabutan sa Biblia. Imong gamit nga silbing pagbarog is negative side ang larawan ni San Lorenzo. Okay, unsa man gibasihan nimo sa imong pagsupak sa Biblia nga supak ang paghimo og larawan o ribulto ni San Lorenzo Ruiz? Una, ang Biblia nagtudlo nga kung ang Dios mo'y magpabuhat og linilok nga larawan, ang Dios magbuot unsang larawan na ang ipabuhat. Pero ang Iglesia Katolika wa gyoy record nga gisugo sa Dios pabuhatan og linilok nga larawan si Lorenzo Ruiz. Munang yung rason nga akong gisupak. Sa ato pa kung wala gisugo sayop na. Basta wa kasugo sa Dios, sayop mo yun. Yeah. Di ba ka pwede mo buhat og linilok nga larawan labi na imong itudlo alang sa pagtulunan. Di mo na pwede. Okay. Imong himuon. Kay gihimuan man og monumento ribulto si Rizal sa tupa sayop na. Wa man nagipasulod sa iglesia nga pagtulunan. Pagdala sa laging nobinahan nga kang Rizal nga himuon og debosyon. Okay. Aron ba mahimo nga dunay kredito ng pangutanaha? Wala man na. Dili man na pwede nimo nga isagol ang gobyerno sa iglesia kay balaod sa gobyerno. Busa kaning atong isyu dili kang Rizal. Kay si Rizal walay dibulto karon ni Rizal nga naa sa inyong simbahan karon. Magbuhat noon mong dibultong Rizal, inyo nang ampu-ampuan diha, in debosyon ninyo, apa ang ato na dihang isyuhan. Dili sa tamo atos pagampo diha sa atos paghimo, no? Kay niingon manggug ka basta walay sugo sayop na. Now, laing mangita kog laing example. Kining atong Biblia nga naidaan og bag-ong tugon. Sa una panahon nila ni Kristo, karaan raman to scroll, daan raman to wa pa may New Testament. Karon ato naman gitapo, wala may sugo diri sa Biblia nga tapukon na iusa ng daan og bag. Wala may sugo gud ana diri sa Biblia. Dautan po di na kay wala gisugo diri sa Biblia nga tapukon. Dayon ideklara. Una, Brother Veritas, ang imong pangutana simbuwag na kayo sa tema. Wa man ta naghisgot diri pag bukbayn sa pagkuhanay sa Biblia. Una, alang-alang imong kumplituhon ng bagong tugon nga wa pa man natapos, wa pa man nakasulat ang mga apostoles, wa pa may mga apostoles, wa pa sa Apostol Pablo natong panahon ni Kristo. Mao na nga ang imong pangutana perting simbuwaga sa tema. Ang tema nimo larawan og ribulto sa Katoliko dili supak sa daang tugon. O daang tugon og bagong tugon og daan og bagong tugon o kasabutan sa Biblia. Mao ni ang imong nga ipangutana. Wa man ko nagpamatuod diri Biblia. No, ato lang gi-check ang reliability sa imong argument. Kay nag-ingon magug ka nga basta dili wala gisugo sa Biblia sayop na. Nya wala man gyud mabasa diri sa Biblia. Example ni Brad Miss to test the reliability of your argument kung makatarunganon ba. Nga basta walay sugo sa Biblia sayop na. Nya wa man puy sugo diri sa Biblia nga tapuko ning Biblia. Motabang. Ito pa na sayop na data. Then kini pong pagbutag numero. Sa panahon sa mga apostol, wala man nila butangig numero ning Biblia. Then gibutangan naman is Katoliko na sayop na po daming mga Katoliko kay gibutangan na mog numero nga wa mi sugua. Motubag na ko. Butangan mag numero og dili ang Biblia, wa na problema kay mabasa man di man importanteng numero. Kay ang numero di ko na makaluwas. Ang pulong ra gud diha unsay tulumanon. Excuse me. Bisag na walay numero na ay numero na mabasa na mahibalotag unsay atong tulmanon. Dili man ni may man tag manaya ay suertres nga numero atong agdon. Alang ra naman na sugarol. Excuse me. Alang ra sugarol
ang ang donay maghatag og kabililhon sa numero. Pero di man numero sa Biblia ang importante. Ang pulong man nga nasulat diha mo ipatuman. Busa ang imong katungdanan unta ang pagpamatuod nga ang Santa Catalina nga anak og diwatahan nga gimuag larawan ang si Lorenzo Ruiz nga nisibat kay naay krimen nga nahitabo og si Santa Claus nga usa ka lalaki nga Santa mounta na imi pamatuod nga gisugo mo ana pagbuhat sa pagpabuhatan ng larawan aron mo barog ning imong tima kay mo man akong paguba. Sa ato pa, Brad Mitch, naguba na ko ang reliability sa imong argument nga kung walay sugo daotan yun. Kay ako kang giingnan, wa man ta sugo ang butangan ning numero ning Biblia, pero gibutangan man is Katoliko din ni gamit manggaling pud mo. Wala man nimo na wa man kay counter ana. Mo tubag nako. Wala gyud nas atong issue karon mabutangan ba og Biblia og numero dili. Ang issue karon nga ang imong ipamatuod nga ang larawan ninyo nga naang mga dibulto ninyo sa Katoliko dili supak sa daan og bagong kasabutan diha sa Biblia. Ang problema karon kay naay mga larawan nga atong nadiskubrihan nga inyo gani mismo gipangtaktak kay way klaro. Santa Claus inyong gitaktak kay usa ka legend. Mismo kamo dideklarar nga wa na klaro o say gipasabot sa legend. Usa ka kasaysayan sa kanhing panahon nga gituohan sa mga katawhan nga nahibalaan nga dili di ay matuod mo nang gitaktak. Okay. Okay, wanay panahon, no? Wanay ikong panahon na opos na, no? Dahil ato lang ihatag na lang ang mga gitawag na itong summary nga atong ipauna og summary mga igsuon ang atong si Brother Mitchell Bindilio, no? Kay siya may negative ang kinalasan ang affirmative. Okay, Brother Mitchell? Okay, dahil salamat igsuon og higala. Ang tima ni Brother Britas, wag yun nakatoy hakaw bisa gamay. Muna nga, niining takna, wag ko gitumba karon kay tumba namang daan. Nga naman, pamatudaan nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko dili supak sa daan o bagong kasabutan sa Biblia. Tulo pa gani ka larawan ang akong dimensyon, wala na. Aupat, apil na ito si Black Nazareno. What? Saan man guni pagpamatuon nga di supak? Pag yung ganing di supak, mabasa. Nakaron, si Lorenzo Ruiz, ugwain tao ikrimen nga nahitabo dito sa Binondo. Dili yun din tao, musakay barko pa sa Japan. Gatoo pa man gani siya nga ato siya China dadon. Pag-abot dito, di man siya pabilis barko kay mubalik mas Taiwan, dakpon mo po siya dito. Uba na lang siya sa mga pare. O niya nahita mo man dito, gipangpatay daw ang mga pare, apel po siya. Nasanto na. Ala ka mo mga kaigsunan. Aninawaran ninyo, pagpalit mo, og nubinahan ni San Lorenzo Ruiz. Muna atong mabasa. Lain, Santa Catalina, anak siya og diwatahan, gihimuag larawan, resulta sa ilang pagtuo nga kini makagagahom tungod sa ilang pagkabuta. Niya, matod pa ni Brother Britas, wa ko kailana. May mas maayo pa dahil ko. Na di ko Catholic Pet Defender kaya nakaila ko. Siya noon, wa kaila sa ilang mga dibulto. Sa ilang mga santa. O Santa Claus. O sa kalalaki. Pero gitawag og santa. Kanya gideklarar nga legend. Kisa gideklarar nga legend. Si Sok Fernandez. Mo hinungdan nga usas gitaktak. Gitaktak maghanagson og nahusto pa. Sa ato pa mismo naay pagpasagad sa mga Iglesia Katolika nga paghimo-himong mga
santo, pagdeklarang mga santa, nga wala gyud ay nasubay sa hustong pamaagi, pinasubay sa Biblia. Kay sa kaulahian gipang taktak man. Mao nay rason nga lig-on. O niya ato ganing ipamugos nga wago ni nasupak sa Biblia. Atong ibasa ganiha. Asa gikaning Black Nazarene, gikan sa Mexico. Munang matingala, munang dita ngay matingala nga lahi ragot sa lagway ni Kristo kay si Kristo kuan man Hudiyo, di batot pa ni Brother Beritas nasunog. Wa po sa Biblia na ba nga si Kristo nasunog? Wala ko kay Baluana nga nabasa na ko sa Biblia nga si Kristo nasunog munang ato pong hulagwayon siyang agipo. Di ba? Kaya nga naman, gikan siya sa Mexico, Black Nazarene, dili gikan sa Jerusalem. Di mo do mga kaigsonan ng mga kaigalaan, atong yun dining napamatud-an. Nga daghan kaayo nga mga linilok nga larawan sa Iglesia Katolika na dili yun uyon sa Biblia. O niya matod pa niya, sa katapusan niyang argumento yun nga medyo, amingon siya nga, ang iyang gihugtan, okay ang larawan basta dili ilhon nga Dios. Atong basahon, nabinahan ni Senyor San Antonio at Santo Niño. Page 3. O Senyor Santo Niño, ikaw akong hari, ang akong Dios, nagasimba ako kanimo. O sa gingon dun Santo Niño, ilang Dios. O milagroso nga Santo Niño, nagaluhod kami sa atubangan sa imong santos nga larawan. Atuwa na. Yabatot pa ni Brother Bonitas, basta ilong Diyos ang larawan, kana noon sayop na. Dakhan na ni sayop. Muna mga higalang mga kaigsonan na kini nga ito maigsoon, wag yun nakatuhakaw bisang gamay. Muna nga ang nahitabo karon mga kaigsonan na higala, atong nakita din nga daghan kaayo nga mga larawan sa Iglesia Katolika nga kana mga kaigsuonan angay gayon susihon kaysa Biblia lang una sa kung imong hatagan ang Biblia pwede ang linilok nga larawan pagahimuon pero paghulat og Dios ang magsugo nga pabuhaton kag larawan unsang matangas larawan ayaw pagpatakag buhat-buhat og larawan nga wa kasugua kay si Moses wag yun nagbuhat og larawan hangtod wala sugua. Daghang salamat ug may hapon kanaton tanan. Okay, nitingog na ang atong si Mr. Dimer, no? Ang 5 minutes. Nga paghatag og summary sa atong igsoon Brother Mitchell Bendilio, ang usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist Church. Ako ihatag ni Brother Salbert Donduyano ang atong kinalasan nga mahatag siyang summary sa Catholic Faith Defender. Salamat kay Brad Mills no sa imong summary. Kay akong unahong hisgot ng kanang wala sugo aba sayop na dayon. Dili na siya matuod kay kung mao na bisa na mga Seventh-day Adventist maigo po na. Kay gamit-gamit man sila og Biblia nga na inumero nga panahon sa mga apostol ang ilang kasulatan o man butang ignumero. Dayon wala pud sugua si Ellen White nga maghimog mga libro. Oo. Yeah. So kung wala isugo dautan na so dautan po sila gapil kay naman po sila gipangbuhat nga wala sa Biblia. Now ang atong gibasihan nga ang matuod nga simbahan pwede gyud makahimo ana kay unang-una na ay authority ang simbahan. No, Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta idili na ko sa langit ang inyong itugot. So mao na nga atong na tubag na nga punto din. Mahitungod po anang pagpalit sa ribulto. Sa ako na laging giingon, ang balaanong mensahe ana wala na gibaligya, kundili ang kanang talent sa gahimo sa ribulto. Oh, nya business man gud pod. Oh, kay karon wala may butang ron nga di na to mabaligya. Posible yun daghang ka kwarta di ibaligya nimo kung di nimo ibaligya kung imong ilibre. Pero kung apiki po ka then na kay talent sa paghimog ribulto, pwede raman na nimo ibaligya, reasonable mo po na. Ay lang ibaligya ng kabalaan sa butang. No, mo bitaw nga
kami kung mamaligya mig ribulto Biblia ang materialis kay dili man ko kakahimo pug di ka mo gasto ana, no? Pero ang mga balaanong butang wa nay bayad bisan kana galing bunya gali kanang atong gibayad dili man na gyud bayad gyud sa balaanong bunyag kundi sa kahago man na sa talent man na aspare mo imong gipatungdan ana. Dayon adto ta sa katong ribulto nga kanisan ni sa Nazaren nga sa Biblia wa man to nasunog si Kristo. Wa bitaw masunog si Kristo sa iyang pagkataong buhi. Ang giingon natong nasunog katong ribulto namo niya nasunog. Motong nahulagway po siyang sunog yang ribulto. Dili tong buhi si Kristong nasunog. Wala na sa Biblia. Mutuot ana. Dayon katong mahitungod po sa Santo Niño. Now, ang Dios gyud diha sa Santo Niño dili nang ribulto. Kundi katong si Kristo gyud mo to'y Dios. Now, kanang among ribulto niya nga Santo Niño, ang iya ng handumanan, ang iyang larawan, ang iyang simbolo sa pagkabata. Kay kanang word Santo Niño meaning balaan nga bata. Naman na sa Lucas 1:35, balaang bata si Kristo na. Kay kinatsila man ang Santo Niño sa balaang bata. Mabasa gali na, no? Kung hubaro na tug balang bata na nasa Lucas 1:35. Nya kanang Santo Niño na mo nga ribulto, ang ribulto ra na. Pero sila na nga ako lahi tong buhi ko sa una nga bata pa ko, lahi po ng akong picture ana. Ngayon na ba lahi ng picture, lahi ng gipictura ang tag-iagis picture. So kanang among Santo Niño nga ribulto, mao na ang ribulto. Paras pod ni Rizal, lahi si Rizal, lahi pod yang ribulto. Yan na. So ang Santo Niño nga bata nga si Kristo, katong bata pa gyud siya. Pero gibuhatan na mo handumana ng iyang pagkabata mo ng Santo Niño na mo nga kuan. Then ang amo laging tema, pamatud-an nga ang mga larawan ug ribultos Katoliko dili supak sa daan og bag-ong kasabutan sa Biblia. Murag wa jud koy nadungog. Bisag usa lang gyud ka bersikulo sa Biblia nga ang larawan ni Santa Maria supak sa Biblia. Larawan ni San Antonio, San Vicente supak sa Biblia, wala gyud. Then ang iyang gibalik-balik katong si Santa Catalina. Now, buhat ug larawan sa ako nang giingon basta dili lang ipakadiyos dili na supak. Then ang iyang gisuwayan og argyo sa kinaiya atong Santa Catalina. Gani dili man kay kumudipin sa ani kay gitak-tak na guna matud pa ni Brad Sok Fernandez. Munang dili ko liable nga mudipin sa ana kay gitak-tak mangalina kay wala man ay formal kanonisasyon. Di ba? Ang iya ra untang itumbo katong mga gikang pang officially canonized gyud simbahang Katoliko kana mo yang banatan unta. Pero kay sa kuan si kining mahitungod pod sa Santa Claus, now dili sa ko mo hisgot og ayo although na note si Nicolay nako ana pero dili sa ko mo discuss pod og maayo ana kay ako pa po ning i-refer og maayo. Pero dili ko liable ana sa atong debate ron kay ang atong pabarog lagi sa debate na to dili anang unsay kinaiyaan ng mga santusa kundi ang mahitungod sa ribultura dili sa kinaiyaan ng mga tawhana o ayang gibanatan si Lorenzo ang kinaiya ni Lorenzo nga dili man na may atong tema, no? Ang pagbuhat og ribulto pamatud-an nga ang mga larawan og ribulto sa Katoliko dili supak sa daan og bagong kasabutan sa Biblia. Muna nga ang iyang trabaho unta sa pag-negative iyang basahon sa Biblia ng larawan sa mga santo supak sa Biblia, no? Kay ang dili ragis Biblia nga mga larawan ribulto kato mga Diyos, no? Baal, Mercury, Diana, Astaroth na abagod mi ribulto ana. Wala. Ang amo mga ribulto puros tanan mga santos. Naamang gali hayop pero wala namon nagipaka Diyos. Okay, no? Tapos na Brother Veritas ang 5 minutes sa imo ang summary. Dayon wa naman tay igong oras, no?